Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa nga ligaya. Hapit na kumula pa sa kalendaryo. May nindot nga trabaho pero single pa. Itagot na lang ang akong address. Wala man ang tako mas stress na akong pagka-single, kay wala man ang tako magdali. Kay lisod na kon masayop ta sa pagpili og tao nga ikauban sa tibuok na itong kinabuhi. Pero murag mas na-stress manggod alang na akong mga friends. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga paghita po. You may now kiss the bride. Kasweet nila ni Aldrin nagsyala, uy. At last, nakasal na gid sila si Aldrin. Di ba, Lily? Happy ko para sa tong amiga. Kami, kano sa mami mahappy para sa imong wedding? He, di ron akong adlaw, Jay. Kang syala ron, siya ang atong hisgutan. Lihay gyud. Sa kadugayan nimong lihay na. Malangkay kag yung babayhana ka. Matiguang daga gyud ka. Lily? Congratulations, Mega Shella. Kagwapa sa bride, uy. Kaswerte yung Aldrin ni mo, uy. Swerte sa kong Aldrin, uy. Kay siya yun ang akong ikadayon, ang akong dream boy. So, ikaw na lang ang wa maminyo sa atong grupo, Ligaya. Pak, tuara. Nagpareha sa dyan mong duha da. Kung di ka gusto nga maguba ning adlaw ni mo sila ka, kana sa inyong reception na. Kay gigutom na kay kuhay. Nabadiya, diya ka maayo, day. Ligaya. Magulanon man ka. Murag doon nakailaw mga gyunaon na da. Ma, magkatawa man tas dialog ni mo, uy. Ligaya ang akong name. Nya, magulanon? Mao, way angay no. Nanon niya nga nung murag magulanon lagi ka diha. Unsa may imong problema? Wala man, ma. Wala man ko'y problema, good. Aw, lagi ha. Daga pagod ka. Unya magka-problema na. Sama gini ang nagkalawom sa imong panghinuktok. Magyuna-huna ramang good ko, ma. Bahin sa sungog sa akong mga amiga na ako ba? Gisungog ka nila? O gitopo kag usa ka lalaki? Wa pa maoy, kuan lang. Mura na noon kog na-stress ilang sungog-sungog na ako ba. Nga ako na lang ko na single sa mong grupo. Kay namin niya na ba si siya labag ulang. So, ako na lang gidaga pa na mo. Hay, nga ano sad bitaw no nga wa ka pa man manguyab? Tungod ba kaysa nag-eskwela pa ka? Gididaan ka na mong papa nimo nga mag-uyab-uyab? Pero hagbay ka namang ni graduate, uy. Og doon ay maayong trabaho. Nga ano man tuod, nga wa pa man ka manguyab. Kay way nanguyab ni mo. Mama, oy, pobriha sa ginagawa, ma. Pero, wa pa lang ko'y napilian nila. Pulos ko na ay nakita nga red flags. Kung mauna, pag-entertain og lain, uy. Uso naman namrong chat-chatron. Basig na adiha ang imong swerte ug wa sa palibot nimo. O kauban sa imong trabaho. Ma. Dili man ko ingon nga pilian nga pagkababay, nga mamili ko gwapo, kwartahan o unsa pa diha. Pero once may mamatikdan ko nga red flag o apan sa mga nanguyab nako, nga mga kailan na nakong daan, dali ra kay kong ma-discourage. Maong misuway ko aning chat-chat ug may usa ka lalaki nga nakakuha sa akong attention. Kay sweet kayo siya ug dili pulan nga mag-send na ko og mga morning greetings. Mag-remind sa akong meals. Sa ting kape na ko, hangtod na sa pag-good night sa gabi. Nabisan og layo siya, ma-feel na kong iyang love and care. Ug ang kuno nako, na-fall na gid ko niya. Sa chat mi nagkaila, og sa chat sab nako siya gisugot. Unya, Nakabook na siya og flight?
Ala, uy niya, kanusa man siya moabot. Kay mo apil may sugat niya, day. Lano? Hoy, ikaw ba? Ay, pangguba og moment. Uy, Lily. Pasag ding mag-moment sila sa di kaya og sa iyang ka-chatmate sa airport. Kilig ba ya kay no? Di naman ko magsamok, good. Pwede ganing, di lang ko magpakita nila. Ang ako ba, gusto lang ko mong witness. Unsa ang kalipay nga bation ng atong amiga sa una nilang panakita. Sus, day, kagwapo sa iyang ka-chatmate, day. Uy, may rason gyud nga ma-fall in nga akong amiga niya. Kay gawas nga gwapo, sweet, o caring lagi ko, no. Oy, ayaw na ginabuhi friend ha? Support yun me, aron maminyo na ka. Yes. So, kanusa mo moabot, ha? Kay mo saksi mi bisan layo rami. Kay mag-video mi sa inyong panagkita. Unang panagkita, ay! Mga yabagit mo, oy. O, sige. Sendan na niya tamo sa details sa iyang flight. Takot ba na ini, eh? Nag-abot man ang akong kulba o excitement. Marag, nagkurog man ang akong tuhod, eh. Mitok pa na baya itong aeroplano ngayang gisakyan. O, niyan ako sa arrivals. Anytime by now, mulusot na siya diha sa... Oh my God! Oh my God! Siya na ganang naglantaw-lantaw. Sangpitan ko ba? Ako'y kagwapo ba niya sa personal? Uy, ang ngayon kay siya sa gisulop niyang kao nga puwa og puti nga jacket nga may hoodie. Ang layo pa lang gani, humot na. Derek! Derek, I'm here! Nakakita na siya na ako. Ligaya! Ligaya! Kabaho siyang kininhaw, ah. Huwag ka ma-excite nga nakita ta? Ah? O speechless ka lang nini atong palagkita? Yes, I'm speechless. Daan pa ko. Let's go. Adto na ta sa gibok na kong hotel. My God. What? Bad breath, tay. O gibaw kita hanggang ngahit kay na akong ingon, ana. Yucks! Kagwapo niya, day. Unya bad breath? Hain man siya. To sa banyo. Tuyon siya kong buhaton, uy. Piyaan ako siya diri sa hotel. Kay, di yun madakasukaon ko. Unsa? Perte na kong anto sa una na mong panagkita sa akong nauyab sa chat. Mayo na lang gani, kay wa kini mamugos nga may mahitabo namo. Ingon ana siya kabuutan og may respeto nako. Pero di man gyud mada ang kabaho siyang bakbaoy bisag human niya og banyo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, tungod sa problema sa akong uyab siyang bad breath, naikag kong mag-research bahin ni ini ug usa sa akong nakita kining halitosis. Mao ka gyud ni ang sakit sa akong uyab? Unsa man ni ug unsa hinungdan ni ini? Ikaduhang pangutana, first time pa manggod ming nakita, ug wa ko kahibaw ug maiko kong mangutana kung may daot ba siya sa ngipon. Mao ka ha? Kung ma-fix ang daot niyang ngipon, mawa kang iyang bad breath. Ikatulong pangutana, bisan kung kikan pa siyang nag-toothbrush, baho gid siya og gininhawa. Murag wa siyang bakba naa siyang ginhawaan. Unsa man kag kaaning apa niya? Ikaw pa to katapusan. Nganong murag dili man siya aware nga may bad breath siya. Confident man siya og ingon og sa wa magpakita ka ikog nga naa siya ana. Unsaon man ako siya sa pagpasabot nga dili siya ma-offend nga naa siya ana aron mapatambalan siya. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ligaya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran.
Once again, ano na sabak ko, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, ug behavioral ng mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan na karong adlaw mao kini nga nobody can bring you peace but yourself. Ikaw ra gyud. Ayog to nang ako'y bahala sa imo bay. Ingon ng mga barkada nimo da, ako'y bahala nimo bay. Hit-hit lang tag Shabu kay ako'y bahala nimo. Pag-admit na siyang amigo sa ospital, pila may bayro nun da, mga 300,000 raman. Tinga sabay amigo mo mutakilid. Kaya mo papa o mama, rin mo mutakilid na. So ikaw ra yun. You have to be guided by your logic, your judgment, yung cognitive functioning nimo nga mas okay gyud kay wa gay lain nga makatabang, no? Daghang mga panahon nga wa gay kuan nimo, wa gay masampit nimo kun ikaw ra. Solo flight lang gyud ta ani. Na mga isang daghan lang parinti, daghang mga amigo, daghang mga unsa naman diha, mga contacts, so na daghang mga panahon nga ikaw ra gyud. Nahinomdom na yun ko katong nasakit kog COVID, diha admit ko diha sa Chungwa Hospital. Ingon ko nga mamatay ko karon na, wa gyud tao diri sa kong duol, ako ra gyud. Wa kay istoryahan. Mao na, gali kay nabuhi pa ko. Wa na, goodbye na rin ni Obra. Lain na pod. Lain na pod mga tao nga magsibya ninyo din sa atong programa. Buhi pa man ta. So sige, padayon patag sibya, no? Ang atong magtatampo si kinsa ni siya, si Ligaya. Mga 30 na paligon ni Ligaya. Butang isag ninyo address ninyo sulat-suliran. No, para may balomeg until asa makaabot ang among mga sibya. Ug na may mga kaila din dapita po sa inyo, mag-greet po namo, no? Kay maning total og di mo komportable nga i-mention ang inyong mga ngan, pwede raman og mag-alias lang ta. Pero butang ilag asa dapita ang inyong lugar, no? Sumasa nabati na single ni siya, na ay trabaho pero na stress lagi ni siya, or burnout syndrome siya. Burnout syndrome kay nang iyang boyfriend ba taon sa to murag about sa iyang pagginhawa, no, or sa iyang murag bad breath, something to do with bad breath, no. So going back to our sender, si Ligaya, ako lang pa rin kamutan no. Sahir ba po kini akong ginhawa na di pud kaayo maayo. So mag-brush kita sa atong ngipon, no, kay para nga inunta maayo ang pagginhawa na to, dili ta manimaho, no. Unang pangutana, tungod sa problema sa akong uyab sa iyang bad breath, na ikag kong mag-research bahin ini ug unsa ning bahin ini. Usa sa akong nakita kining halitosis. Mao ka gyud ni ang sakit sa akong uyab. Unsa man ni ug unsay hinungdan na ning kining gitawag na to og halitosis, no, or bad breath. Kining halitosis, medical term ni siya sa ignonta bad breath. O ni siya ay medical term sa bad breath. So, dagang mga hinungdan ani. So, may mga hinungdan ani bad breath. Siyempre, di ka mag-toothbrush. Simple living ka, wag kay toothbrush. Na ay bakterya sa imong baba. Lagi, very poor ang imong oral hygiene. O niya, naaba kay tooth decay. Imong uyab, basin og na ay fastahanan nga ngipon. O manabako ba ni siya? O magmariwana ba? O nagsyabu ba? O ay mga residue diha. Na? So, kung naa kay tooth decay, kinahanglan nga mo duol gyud kag dentist kay bisag unsaon nimo og toothbrush diha, na ay mga pastahanan o baho gina, no? Kulang ka og vitamin C. Pwede sa ni nga maka-cause ni siya og problema sa imong ginhawa sa imong baba, no? So sa may mga solusyon na ani natin, daghang mga tambal over the counter mga ganyan tambal kini nga kung ang pinaka common nga antiseptic solution nga naagin na baligya da kanang Listerine. Ano siya
pwede na siyang mamugmug nimo. Antiseptic kuha ni siya, solusyon. Asa ni siya ay cetylpyridinine. Cetylpyridinium. Cetylpyridinium. Mo ni akong na-encounter po, no. Antiseptic po ni siya, nga kuha ni siya sa dental nga mga problema, pero akong balikon, kuha kanang dool yung kag dentist, no. Dental doctor, para nga mapastahan na da, makliningan na imong ngipon. Kay kung magsige lang po kadiha og kanang inonta inom aning mga tambala unya na kay tutdi kay magpadayon gud ang sakit sa arad ang problema siyang paginawa. Inay mong uyab. Kaduha mo na first time pa man good ming nagkita og wala ko kay bawo og naikog kung mangutana kung may daot ba siya sa ngipon. Mao kaha kung ma-fix ang daot niyang ngipon, mawala kaha ang iyang bad breath. Of course, kung nasa daot ng ngipon, pastahanan, na mga bakterya diha, mabilin nga mga food particles, mabaho gina, no? So, ingna lang nga, naalagi ko kaila nga dentist lagi darling, no? Magpa-cleaning ka tang duha. Ina na lang, kamong duha magpa-clean ayo lagi nga magpa-cleaning oy kay baho kag ngipon, kay basig mo-offended, buwagan yan niyon ka. Kus na kayo, isod ba mangitag uyab ron nga gwapo. So, ina lang, magpa-cleaning ta darling. Tang duha, kamong duha magpa-cleaning. Duha magtanaw na abay mga daot-daot na mapastahan og in the worst scenario kung angay na yung ibtunon na maibot ang ngipon nga daot na. Sunod nga pangutana, bisan kung gikan sa iyang manut brush, baho gyud siya og gininhawa. Murag wala sa iyang baba naa sa iyang gininhawa unsa man ka gyud ning iyang apa niya, no. Akong duda lang, no, kanay mong uyab, no, basig na ani siya ilang problem. Magpa x-ray ka na siya, ha, kay kung gikan sa sud sa iyang ginhawaan ang baho, wala sigurado na ba ni siya ilang problem. Daghan kay mga lang problem. So magpa x-ray ka, no, pa x-ray nya dool mo dentist. The first gyud is dool og dentist, tanawon og ba mga tooth decay diha. Kamong duha magpa-cleaning, barato ra mo ng cleaning kay every 6 months gani ingon to si Dr. Iman Turcio ug si Dr. Boni David ug si Dr. Ken De La Torre nga magpa-cleaning gyud kuno every 6 months kay para nga dili maka daghan ang plaque, mga plaque, mga residues diha mamilit sa kilid-kilid sa tungipon. Mga magpa-chest x-ray, basig na finding diha sa iyang baga mo na nga lahi kay iyang ginanawaan. Nya nakaruha na nga manabako baka darling, o basig nagsabu ka, o basig nagmariwana ka, mo nang lahi kay imong ginanawaan. Okay? Sunod nga pangutana. Murag dili man siya aware nga may bad breath siya. Confident raban siya ingon sa wala ingon ug sa wala magpakita og kaikog nga naa siya ana. Kung sao man ako siya sa pagpasabot nga dili siya offended nga naaman siya aning nga aron matambalan siya. Sa ako nang ginaingon, suggest ka sa imong uyab nga darling, sakit man akong ngipon. Ana lang gud pagdrama. Sakit man akong ngipon, kuyugi ko sa dentist ba. Magpa-cleaning ka tang duha darling. Anaon nimo? Ayo ing nga oy pa-cleaning ka kay baho kay kag kinawan kay basig sigot ang parusan. Desan. Ina lang darling, sakit man akong ngipon. Ikaw may sakit og ngipon, kunyari lang ba? Kuyugi ko no ko ba? Kuyugi ko no ko ba ato tag dentist, magpa-cleaning ko. Nagtuan na mo dito sa dental clinic. Ito na clinic ni Dr. Iman Trusio. Ano pa-cleaning na pug appeal darling kaniya magita diri. Ano ba? Mga atik-atik gamay ba? Para nga dili pud mo mag-away. Okay? So inaw nakasabot ka sa akong explicar nimo ligaya. Binugoy nga gamay nga tambag ba? Ay ako Dr. Rene Obra di man ko buutan ba? Pwede pa ko maldito. Sakto-sakto lang. Musing ka sa kung dili ko makasabot, no? Makasabot ka ni kung sige kang pamakak na ko, di nagiging tagad nimo. Okay? So, mauna ang akong kaistorya nimo ligaya og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Thank you very much. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan para sa inyong mga legal mga problema. Mapasalamaton kayo ako ug si Atty. Bathan sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga radio program. Taas kita rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tataka Raman. Daghang salamat o maayo.